sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa pangama sa atong patron Santiago Apostol ug ni Senior San Jose nga ato karong ginubinahan ang kalinaw sa kalibutan ug ang kasulbaran niining panag-away gubat diha sa Middle East ug ang ato sang panag-away ug pagkabahin-bahin sa atong mga leader sa nasod, sa atong mga politicians nga unta magkahiusa sila niining panahon sa krisis sa kalibutan ug sa atong nasod sa pagtubag sa mga panginahanglan sa katawhan dili sa ilang personal nga mga panginahanglan. Ato sang pasalamatan ug iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit sa atong mga slots. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Naglipay kami Ginoo niining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Magdala unta kini kanamo ngadto sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Uzias. Ang katawhan miingon, ngari kamo, mamali kita sa Ginoo, kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon, gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw buhion kita niya, ug bangonon kita niya sa ikatulo ka adlaw, ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo, ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kadlawon, ug muanhi siya kanato sama sa alindahaw, ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo, O Israel, ingon man kanimo, O Huda. Ang imong gugma kanako sama sa gabon sa buntag, ug sa yamog nga dali rang mahanaw. Busa gipapanton ko kamo sa mga propeta, ug gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom mutungha sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad, ang kahibalubahin sa Dios, ug dili ang mga halad nga sunugon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makanunayong gugma
hinulsulon ug mapaubsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo. Mao ang ipangayo sa Ginoo. Pagmanggiyatagon o Ginoo, sa Sion diha sa imong kaluoy. Pinagi sa pagbag-o, pagbatindog sa mga baril sa Jerusalem. Unya mahimuot ka sa angay nga mga sakripisyo, sa mga halad ug sakripisyo nga hinurot pagsunod. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo. Mao ang ipangayo sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon ta sa mong patuon, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, ug dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang pagampo duha sa daigya po na kaklase. Dunay nagampo na ikalipay sa atong Ginoo, na asay nagampo nga dili ikalipay sa Ginoo. Gisgutan na sa unang pagbasa nga karon sad sa ato sang Ebanghelyo. Matud pa sa unang pagbasa o gihisgutan sad sa Salmo, unsa to? Makanunayong gugma, dili sakripisyo. So ang Ginoo
mudawat man gina sa atong sakripisyo sa maaning pagsimba, kaning pag-offer, kanang inyong paghugs, kolekta, mudawat yung Ginoo ana, malipay sad siya. Pero kung wa kay gugma sa Ginoo ug sa imong isig katao, bisag unsaon panimog ampo, bisag unsaon panimog offer di ay dili malipay ang Ginoo. Gilingay mong tupad ing na nahigugma ka nako. Pangutan na ba? Aw di ka mahigugma ng imong tupad. Mao na bisag unsaon panimog ampo, bisag mag 2,000 Hail Mary pa kadiha, Divine Mercy Chaplet alas 3, Rosario kaadlawon, Bilar inig ka alas 9 hangtod alas 12, hangtod pas gabi, hala Rosario na sad, dako na kay kubal imong tuhod, pero gakus mo ang imong naong sa usa o duha nimo kasilingan, way kapuslanan. Wa ginay kapuslanan. Muna, siguro o nato na kining ato rong pagsimba mapuslanon. Pero musimba sad ka nga kunuhay na higugma ka sa imong isig katao ug sa tanang tao, pero di sad ka muhalad sa Ginoo sa paghug na lagkolekta. Aka na mas dako ng salaa. Kaya ang imo nagyong ang imo nagyong gisalik ko ay ang simbahan na gyud, ang balay sa Ginoo, anan ni samot na Hinoong kagkabati. So sa Pariseo o sa Kobrador sa buhis, nalipay ang Ginoo sa Kobrador sa buhis. Pulos po to sila ni hatag. Kay bao ko nga katong Pariseo, faithful kay siya, kay law-abiding man siya, kada gid semana siya muhatag. Kato tingaling Kobrador sa buhis, panagsara to muhatag, kay panagsara man sa to musimba. Pero muhatag ito kay ilam ng balao dito sa templo. Ang nakalahi lang, ang Kobrador sa buhis, wa makikumparar sa iyang kaugalingon ngadto sa Pariseo. Ang Pariseo nagtamay sa Kobrador sa buhis ug nagdaig sa iyang kaugalingon. Samtang ang Kobrador sa buhis nagtamay sa iyang kaugalingon, wa magtamay sa uban. Nindot kay na kanabitang manaway ta, nindot natong sawayon ang atong kaugalingon. Sa mga political leaders nato karon, mga Marcos group, Duterte's group, o Pinklawan's group, kinsa Manila ang kusog kay mutamay sa ilang kaatbang. Kanang kusog ay manaot ba? Kamo kay bawo na mo ana. Kanang kusog ay manaot siyang kaatbang, lain na sana natong basihanan, ayaw ginagbutari. Kanang kusog ay manaot sa iyang kaatbang. Ana magipanahon nga manaot, pero kanang kusog jud kay ba murag 100% na lang manaot sa iyang kaatbang. Amo tan-aw karog social media, naa diha makita nato ang tanang opinion o statements gikan sa mga ahensya sa atong gobyerno karon, gikan sa executive branch, pinaagi sa ilang speaker kanang sa nganang ilang PCO ba na PCO Franz Castro, ari kag ombudsman Boyeng Rimulya, ari kag Kumilik, ari kag NBI, ari kag Congress. Ay no, ang Congress nasa pipila nga mo supak, pero sa ilang majority ba murag ang gada ba, ari sa Senate ang ilang presidente diha. Hapit tanang blames padong gyud ngadto sa former administrators sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Kung atong tanawon ba, 99% to agyud ang blame. Hasta guning mga malita nga gisulti nila ni aning 18 Marines. Ingon man ganing atong ombudsman na di man na sayo po nang ila nga kuan ang picture nagpakita na nga niadto pa nang before pa sa 2022.
Ang mga malita ko no gi-deliver before pas 2022. Ana. So, at kinsa may administrator before 2022. Nya ang diri sad sa NBI niingon sad, wa may delivery ngadto sa Ilocos pag 2023 hangtod 2025. Ani tubag sa mga lawyer sa 18 Marines, nganong di man sad nimo i-appeal ang 2022? Mga ingon ani ba? Nabitang ang tao nga dili mahigugma, dili sad na siya muangkon sa iyang kasalanan. Magsige pamasa ngadto sa uban. Kana bitang asawa nga di mahigugma, ang iyang i-blame kanunay ang bana. Bantay mo? Kinsang asawaha dinhi nga dili gyud mo blame sa iyang bana. Taas ang kamot. Kanang di gyud mo basol ba, di gyud mo hatag og sayop siyang bana. O tanawa di ba pulos mo mga wa mahigugma? Pulos gyud mo way gugma. Kamong tanan way bana. May ratag mga matay ng bana ninyo. Nga nawa na rin mo duklok simbako. Pero nga nang man sa gyud mo isas niyong kamot, kay ni-blamean mo. Kani niya yung mga lalaki din kani murag naam sa gini mga asawa. Ikaw na be, hasta kamo din mga online. Kinsa man ninyo mga banaha nga di gyud mo blame sa inyong asawa kung dunay mga palpak sa inyong kinabuhi isip magtiayon. Ta sa kamot. Ito na. Tabla. 0-0. Na kanindot unta kon ang mga leaders dili magsigig daot sa ilang isig ka leader magtinabangay unta. Na karon na ako'y nadunggan nga balita ang Iran mao di ay nagkupot sa kontrol sa pagtransport meaning oil transport sa kalibutan na main diha nga channel nga dagat nga kanang anha ra gyud moagi ang main nga supply sa oil gikan dito sa Middle East padong sa kalibutan. Ang nagkontrol ana ang Iran. Nyagila na rong pugnan, i-close na tanan, paralyze ang tibuok kalibutan. In general ba? Unya, nganong buhaton mo sa nas Iran? Isip pamungot nganong giatake ni. Nya moingon sad ning mga Amerika ug Israel, ug di sad mo atakihon, kami man sa imong atakihon. Kinsa maroy masunod ani. So isig sila og kanang hatag og pressure sa kalibutan. Naghatag og pressure. Unsa may ilang gigamit karon pag pressure sa usag-usa? Ang ila kunuhayng kwarta. Ang mga namugna sa ilang kwarta. Mo'y ilang gi-pressure karon. Mo nang niingon gyud si Kristo, dili mo pwedeng mo alagad sa duha ka agalon, di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo ug sa kwarta. Ang kwarta mo gialagaran aning mga nasod karon nga mga isog kayo. Kinisang ato mga politicians nga mga isog kayo, nya mura ra ba hinuog kitang magtan-aw, magkatawa na lang ta sa ilabang mga buhat ba? Imagine nangita sila sa kamatuoran, ebidensya, kinsa gyud nangawat aning ato mga trillions. Kadi man na ikalimod natong tanan nga naa ginawa nga daghang kwarta sa atong nasod karon. Nangita sila. Kung kinsa toy mutug-an kuno, kinahanglan mo report aron mo tabang gi-announce na sa atong mahal nga pangulo o kanilang tanan nga naas gobyerno naghangyo sila tabangin aron makit-a nato kinsa maoy utok nining maong mga pagpangawat og kwarta. Karon naay daghang nisulti nga ang nangawat og kwarta naas administrasyon. Na-mention na gyud apil na angan sa atong pangulo. Mo-mention gani kaana tanan nga ni-mention na kana si Romualdez, kanang congressman, kanang mga allies diha, mga cabinet members sa administrator o executive o ang head sa executive,
maoy nangawat ang nisulti ana maoy ilang imbestigahan diretso, ikiha, ipapriso, isuspinso, automatic na. No, mo na rin gibuhat nila sa 18 Marines, mo na gibuhat ngadto ni Sergeant Gutisa, ngadto sa mga Diskaya, ngadto nila ni Mike Defensor, ug uban pa. Pero ang imo ganing isulti, musulti gani ka nga ang kurakot mao ang kaatbang mga Duterte, automatic ka with open arms. Gakson dayon ka nga you are credible, you are telling the truth. Pero adto gani ka mo punting sa administrator, ang isulti dayon sa ombudsman, sa NBI, sa Congress ug sa Senate, fake news na. Di na credible, questionable na, AI na. Pero ang mosulti gani, padung gani ng Res Duterte, bisan paghain na magikan, kana credible na. Nganong partial man kaayo, nganong di man consistent ang atong pagpangitas kamatuoran kay way gugma, way paghigugmag pagtahod sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na consistent ka. Ako believe lang sa kus mga lawyers karon nga ning protector aning 18 Marines nga nisulti og kani siya ni protector sa expose ni Mike Defensor. Gipangpailan man sila, gipang tagaag supina ngadto sa NBI. Pero ang ilang pagdepensa diha jud nako nakita nga kung gamiton lang yun ang balaod sa tinaro nga paggamit, makanga-kanga yun ang wa mo gamit sa balaod. Ang mga NBI lawyers mismo nagka-kanga-kanga sa pagtubag. Yano kay musulti ang mga lawyers diri sa 18 Marines og ni Mike Defensor. Gi-question nila ang action kay ang action na gud gisupina sa NBI kay ang NBI gi-deputize kuno sa ombudsman aron i-ascertain ang kanang background information ni ining 18 Marines og sila bagay nagsuwat, nagpirma sa kanini ang affidavit katong 18. Gi-appeal sad sila sa Mike Defensor, gi-appeal si Attorney Baligod kanang ilang lawyer. Pero pag abot nila sa NBI, ang giingon sa taga NBI dito nga lawyer, pasudlon og kwarto ang 18 tagsa-tagsaon nilag interview individually. Kay ila ko nung susihon kung credible ba sila nga mga witnesses. Gisupalpak dayon sa duha ka lawyers nga banggiitan kayo, Attorney Baligod, si Attorney Topacio og si Defensor. Malingaw ka kamo na kita ang tingin mo social media naminaw ko ba lawyer to lawyer nindo talaga paminawon, pero mailhan gid nimo katong usa nga medyo nagdepensa sa dili maayong pagkagamit sa balaod og kining tinuod gyud nga nagbarog sa balaod, nindot kay paminawon ay magkanga-kanga ang kadtong anak ko da. Pareha gud na nimo gud asawa ka, imong pasanginlan imong bana nga nangabit. Nya siya gisadan, nya ikaw sa day duna sa day kay kabit. Unsa may mahitabo? Inigtubag si mong bana maingon to, ang kunon anak ko nangabit ko. Kay dugay naman tikang nasakpan nga nangabit ka. Unsa man ning picture? Tanawa ni. Makanga-kanga ka. Mas may pag mag-inang kunay mo sa inyong sala. Dong pila imong kabit mingon sa imong bana upat ang ako usaraman giupat man sa nimong imo ngana pasaylo ako dong ha nakapangabit kog kausa mingon sa nimong bana pasaylo asa kong nakapangabit kog kaupat day wala husay na pero gimo jog i-insist ako way sa ang atong presidente, ang atong speaker sa Congress ug ang atong ubang mga congressmen wa nay sa limpyo gina sila ang sad-an kamura gyud. Patay ka diya. Labi na gyud doon na kay gibuhat nga sala. Mao na ang kobrador sa buhis gikahimutan sa Ginoo kay wa siya maglipod-lipod sa iyang kaugalingon. Gisaway niya ang iyang kaugalingon, gipukpok niya ang iyang dughan ug igo ra siyang miingon, Ginoo, maluoy ka nako kay ako makasasala.
Wa na siya mingon, kaluy isa nang naang parisiyo kay animal sa na kayo. Wa na. Mao na gitawag kung sala na gani atong hisgutan, be honest to yourself. Hilingay mo tupad. Ingna, pilagi sa ni moron. Napilay imong sala. O nang, kanibitang pasaylo, doon naman ko'y formula ng forgiveness. O ang first gyud nga step aron magkapasayloay mo, mag-inangkunay gid mo sa inyong sala. Ayaw ipasangil ang tanang sala nga naara na sa imong gikakontra pag inangkunay mo. Ang kuna ang imong share, ang kuna sang iyang moangkon sa chest iyang share. Pananglitan na ako'y gihusay nga banag asawa. Ang asawa pertig yung lagutas bana kay nangabit. Pag atubang na nako nilang duha, honest kaing banang ni sulti. Tinuod na day, nakapangabit ko. Kay kapila man sa kunimo giinsulto. Muhangyo ko nimo, imo kong iwakli. Imo pa kong insultohon. Imo pa kong daghan ikagpasangil. Niya ang atong obligasyon isip ba nag-asawa, wa naman nimo tubaga. Di na gani ka motupad og higda na kus kwarto adto na kaslaing kwarto. Pasangil lang nimo sa mga bata. Hay naman ang atong pagkabanag asawa ana. Nya makabasol karon ako, maningadto ko. Diha na po sila gi ko nako ikaw sa kay angkon-angkon si mong sa kanang wakli-wakli nimo dako kay nang sa Maubit ang pagkasal ninyo kinuptanay mo sa inyong kamot. Wa mo magwinaklihay. Og mintina na kay hangtod nas kamatayon, kasakit o kalipay pagkuptanay mo sa inyong kamot. Anong giwakli mo na nimong kamot sa imong bana? Hikap naman ta nagsugod nimo. Unya, pagwakli nimo, asa mo na niya ihikap? Atos lain, ya karon mo basol ka niya. Mo kagbuang. Ang kuna nga nang wakli ka, sikag pasangil, labad akong sakit akong buko-buko, sakit akong tiyan. Pasangil, makak. Tiguang na ta. Wa ka di ahilasi. Baliwon baya ta. Nindog na tayo. Mga igsoon, ato karong himuon ang atong nobina alang ni Senyor San Jose. Mga igsoon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunobos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug pagpanalipod sa batang Jesus. Sa hilom o putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa, uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod, pagampo sa ikalimang adlaw. Santos uyamot nga amahan ug patriarka, Senyor San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, tungod sa sugo sa anghel, minlakaw ka paingon sa Ehipto, uban kang Hesus nga imong hinigugma, ug sayang santos nga inahan, sa paglikay sa kabangis ni Herodes, nga nangita sa bata nga Dios, sa dakong kakugi, aron kuhaan niya ang kinabuhi, ug nahimo nga bag-ong kasakit sa kasing-kasing mo, nga mahigugmaon ang mga kahago, kahangol ug mga peligro nga giantos sa Dios nga bata ug sa iyang halangdon nga inahan niadtong dalan nga mapait ug hataas ug tungod sa kalipay sa imong kalag nga nakita mo diha sa pag-abot sa Ehipto nga tungod sa pag-atubang ni Jesus nga halangdon nga hari nangabukan sa yuta ang mga larawan nga gipakadiyos sa mga tao sa Ehipto ug ang mga yawa minggula niining mga larawan, nangamuyo kami kanimo, nga iampo mo kami ug idangat sa Dios nga atong Ginoo, nga gub-o niya ang mga Dios nga bakakon sa among gugma nga walay pulos ug sa among dautan nga kailibgon, aron si Jesus lamang ang magpuyo ug maghari sa among mga kasing-kasing,
ug mangayo usab kami kanimo nga idangat mo kami nga sa gipangayo namo niining novena kun angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayuon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Nga ang simbahan mahimong siguradong dangpanan sa mga makasasala ug sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga publikong alagad magpakitag linaing pagtagad alang sa mga kababayan, sa mga kabataan, sa mga ilo ug sa mga idaran ug sa mga walay puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Ngalig-unon ug hugton sa mga matuuhon ang ilang pag-ampo ug pagpinitensya ilabi na sulod nining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, sa ingon magmalaumon sila, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa Pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaloy kami. Tanan, langit nung amahan, imong ipiyal kang San Jose ang imong bugtong anak, si Maria Santissima ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose isip iyang bana. Busa dawata kining among mga pangamuyo kanimo nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Panginoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, gikan sa imong kaluoy na dawat namo ang imong mga misteryo. Nangamuyo kami nga makapasidungog kami kanimo ingon sa angay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios,
nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Itugot o maluluyon nga Dios nga sa kanunay among hatagan sa matinud-anong pagtahod o kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga mga sakramento. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kon kamao gitang moila sa atong sala, nya dili ta mamasangil o makikumparar sa lain natong mga igsoong makasasala. O, salamat ninyo ha nga mga buutan nga sige palit og slot. Padayon tagpalit ang atong grace tag 100 pesos per slot. Nya naani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC part 2 ang atong presyo ani tag 100 pesos gyapon. Nya do na ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Ang atong DPR tag 100 pesos. O gusto mong challenge o sa kabalay ang kuna, balig 75,000. Karon 77 pa ang atong mabuhat nga balay, niya mingkamot ang mapunan pa ni.
Salamat kay namalit og slots, atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Nya ang atong mass wedding palihog og padayon sa pagpangimbitar. Daghan patag mga slots karon, mga 100 pa kapin, mga 113 pa ka slots. So sige lang gyud pa-register diri sa atong opisina aron ma-interview din mo sa atong mga taga FLA. Anya ang ato sang YouTube channel kaning Padresiano Ubod, padayunan ninyo ang pagsuporta niini. Duna na ni 287,000 ka mga subscribers. View, like, share, subscribe kada gid adlaw ha. Nya ang ato sad nga kuan kaning official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.